Gitayog sa linog ang pipila ka dapit sa Negros Oriental kaganinang buntag. Ama tinun-an nga nagabatyag ni daling nag-duck cover and hold. Subay sila nagkatunan sa mga earthquake drill sa Palayuhan High School sa Siaton. Nanggawas ang tinun-an sa school building suman sa linog aron pagsiguro nga way madatugan kuno galing magpadayon ang tayog sa yuta. Suma sa Fibol sa Negros Oriental na sinati ang kusog nga pagtayog sa yuta sa lungsod sa Siaton nga doon na epicenter nga 3.9 o ang linog og Zamboanga o Zamboanguita di inatala ang intensity 3. Nabatyagan sab ang linog sa Dawin ug Bakong. Samtang intensity 1 sa Sibulan ug Dumaguete City. Apan pipila ka mga mulubyo sa Bindoy na kasinati sab sa pagtayog sa wapa mag-alas 9 ganang buntag. Ang lokal na batan sa Fibol sa Negros Oriental may klaro hinuon nga walay kadaot, walay aftershock ug walay gilaumang tsunami nunod sa maong linog.